Ya na lang kasi gawas to dili man ka anak. Oh, diha ha. Samok kay ka. Sige ra hila. Ugaya kay dong oy kabalong gabi inawa pa ni uli. Kabalong naghulat ta sa ilang bugas ug magdala ka hato o dili. Napay kimi naningin naman ng tatog utang dugay naman kay nabalik. Kabalong talawang kay ta diri. Gibiyaan man nung ta diri sulod sa balay oy. Kimi. Uy, ikaw ram lagi diri ay sabi. Hay, nilakaw man to si Kimi naningin daw tog utang niya. Gabi na lang wa pa kabalik. Kinsa man yang gipaninglan di ay nganong wala pa man kauli. Ay ambo tato niya ingon man to siya dito daw to ila anti mayatang. Gabi na wa pa kauli noon sa man taw bayahan ng kabalong bagura to siya ng anak niya lakaw-lakaw. Ginan man ako siya kay dong nga muuli dayon kay ang bata magpatutoy. May gani ng bata wa ni hilak. Nya asa man ang bata? Adito giduyan ako. Nya ang sa man imong luto karon? Wala man koy giluto kay nagulat man mi sa imuha ug kang Kimi abi man ako magdali siya kay kabalo man siya wa na bugas diri. Ay naunsa man en taon oy nga. Nya na gani ko diri karon no kay sabayon ta mo ang duha no kay birthday ta karon ay napagluto. Asa man ta birthday kardong? Dito sa akong barkada birthday sa akong barkada. Ha? O birthday sa akong barkada. Nya si Kimi wa pa man ni uli. Ay ayan na to. Naglatagaw man dugay kay uli kabalong gabi na. Kuan ba kanang naglitson mo to akong barkada good. Iya. Naglitson to akong barkada. Ya, ngadto na lang ta kita lang sa duhay bilin na ning bata nimo. Nya asa man ni bilin wa pa man si Kimi ka uli. Di siradaan ra nato ni portahan. Ya, ibutang ra ng bata diya Nalakaw ta karon ha. Sige Ha? kardong. Ya, ug moabot to si Kimi, siyempre muli mo ito si Kimi. So siya na yung bahalang bantay diri sa bata. Nya magyaw-yaw na pud to. Ay kabalagang mo yaw-yaw to eh noon sa maning taon ka nga. Mura mag karon ra ka kabalo na mga kabatasan na to. Ay na tuwa sa nangaling diya. Lami ka sudan dito naglitson sila dito ha. Dalo na lang siguro na ako ning bata kardong. Ayaw na kay basig mataligsik ka na mas maayo nga diri ra sa balay. Sige na ibutang na ng bata, ibutang na diya. Ibutang sana diya kay lakaw taron kay lami kay dito mga pagkaon ba. Shot kay sa kong kumpare dito lagi dito uwi gikan. Kay siyempre nakadawat ba mig kuano nang mga bonus ba. Nya kardong di ka hata maulawan dito daghang kay tao siguro no. Ayaw ka balaka na unsa man taon ka ako'y bahala. Lakas kay ko dito. Ako'y bahala sige lang eh. Wala man sige may timing jud kayo eh. Ang gusto unta sabayon ta mo ba gamutanan ba? Nya. Wala man sige may diri ah. Gani na lang lakas sige may. Ingon gani ko sa iya nga uli dayon kay kabalo kang gabi ay pagpagabi matununggan ang nya nagpatutoy baya ka. Sige. Biyaya lang ba tara mato sa dito. Sige kayo dong. O tama karon kay kita ra to ah. Day, kardong. Uy, hala. Nagilak lagi ng bata dere. Asa dai mong mama lang? Ganang gibilin man ka dere ah. Ano rago tulo-tulo na imong laway diha. Ay, sa man tong inahana to anong gibilin mga anak dere ah. Ulan tawa rago ba pa dyan niluan. Ginoo ko. Basta. Asa man gaha to sila? Ang laag na po to ba? Nagibilin ng bata dari danghag yun yung bayhanan ni. Wapa dyan bugas? Kabalo na yung si Cardo nga wala ko nakapaning ilog utang. Naapay mga utangan nga magsigir ugma. Ingani nga pizza. Unya dili man mayad mga bagagno. Nya pag mangutang kay magpakaluoy. Magpakiluoy sa kuaw. Nya karon pag singil na. Aw, ako na pa nagpakaluoy sa ila. Mura po ba yung mamayad mga kagwangan eh? Ikaw day, asa man po di mo hang inahanag ato-ato day. Nga naman makaniuban, tanawa ko na imo ang sipon nga nagtono. Kabalong gikalintura ka, gibilin-bilin po ka dariya sa balay. Ay, asa man akong anak gibutang? Agoy, akong anak asa man to gibutang? Ay, tura di, nagilamok na ni akong anak. Diya sa kaday ha. Kay akong anak. Pagilom na ba? Sa wala imong inaanay. Diyan magkadre. Kabalong bigat kay ka. Na. Sa amok ni mo. Kabalong natulog na akong anak. Banha kay ka. Asa man itong mga kadunga tao. Hay nako. Naglakaw-lakaw na po itong mga amaw. Pag uli. Hubog. Nya ilang anak diri. Nagtulo ang sipon. Tilan. Di po pabuhi.
mura pud bayag ako ay inahan ani. Yan na lang ka sa gawas tutol dili man ka anak. Oh, diha ta ha. Samok kay ka. Sige ra hila. Ang wakay dong gipasagdan jud ni Kimi ang akong anak ba. Ha? Kimi! Kimi! Gawas na ko diha. Kimi nganong gipasagdan man ni akong anak. Ala, nagpobre na anak kay ati man ako. Hoy dai, ikaw kanina bitong ay nilakaw ka. Ati man ako imong anak. Nya karon nga nabili ni akong anak. Grabe pud ka day oy. Wow, kuya man mo oy, naglaroy mo. Inyo ang anak dili ninyo dre. Ikaw man si Kaido nga. Malako sa dami nya. Muli naman nako. Eh sus, nagpareho ra mo batasan anak. Paano imong anak? Ati man sa nakita. Ati man sa nako si Kaidong. Wa ko labot anak. Sa mukha niyo sa baan ninyo oy. Kapano kang hubog si Kaidong? Alingugnog kayo mo ba na unsa? Ako ng bata. Paita. Dapat dito ka sa kanal. Nga ayaw, pud kimi unya gibusdak na to ni wala tay magbuhi sa to ha. Wa ko labot, mabuhi ko ako ha. Ikaw hilom ba? Di magsaba-saba, hilom. Ubog ra ba ako na? Ikaw ko dahil giuna-una ni mo si Kaidong kaysa sa imong anak. Ikaw asa magagikan ha? Nangita mi kayo na si Muha. Ay, jud kog tudli-tudli ha. Namay- Nangingil ko utang. Ya asa man imong utang gisingil? Wala na mayad sa ko ha. Dangag manggug ka nga nga pagkababae god. Ikaw ang danghag ha. Wala Kaidong, ingon siya nga naningil na siya. Kabalo ka, asa na siya niadto? Ha. Dito siguro na sa parlor o dito sa iyang mga kumari nakikinom na po na siya ba? Bugupog ka. Imong bata diri gibiyaan mo imong anak diri nga bago pa. Ay, pareho ra jud mong batasan no? Pareho ra jud mo. Mao nang dapat kamo lang jud ang magpartner kay pareho ra mong batasan mga hilas kay mo. Anong ipagawas man mo ning bata diri? Ganong duwa man mo gipasulod na. Ikulatan po na, siguro na niya Kaidong, tanawa ra oh. Grabe kay sipon, grabe kay hila. Unya ko gikulatan anak unsa inyo ang palagha. Wa di mo nigatiman eh. Magbuot man ka. Wa ba rin mo ngipanihapon? Anak ba Wala, di di siguro Kaidong, tanawa ra oh, sige raghilak. Sa muka. Wala ni sulod ng tiyan. Mana akong giingin Kaidong kanina ba nga di yung kumulakaw kay kana si Kimi, di siya na magkatiwan sa kong anak. Ay sa Di muka. pati man sa Ay lani oy. Maipang mang layas mo diri sa kuang balay. Sa amok kay mong du. Napaisa nga. Sa Kaidong, wala si minimo. Ay pamalayas mo diri sa balay. Siya lang palayasa. Total dili panta mo kasal kamong duwa. Wa pa man tamo na pagkasal eh. Grabe po ka Kaidong ay. Saan imong anak? Sa mukha na ay. Dito na lang kasi ya kay mulayas na ako Kaidong. Aga bebe. Ingon man ka nga palayas so minimo, di maguna na lang ko. Hindi, upan ko layas ka. Kaya sige bibili na lang na kay mas paborito man kay taga kaysa kay may god. Kaya may marita kaayo. Mas ganahan ko sa imuha no kay. Di jud ka mo balibad sa kuha ba ug na ko yangyo, di mo? Tanawa Kaidong oh. Nagpawis-pawis na niya akong anak. Sige lang, malayas ka. Giuna man imo lang imong pagigat-igat bago mo ang anak. Sige, diya. Ay, ano na lang, anong ako may mulayas nga, ako man yung balay. Dapat ikaw layas dari amo, ako mo yung tagihan yung balaya. O kuyawan mo dong ay. Bago ka mo ang kusay mo ang balay dapat makabalo ka mong hinla. Astila ni mo, ay. Pabangga na kakahugas na ng imuhang tinaguan nga perte ng bawa. Baho bitaw pero nisulirat man po na imong mata. No, ah!